Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan, nihit sa kahulugan. Sibya TV, masaligan, madangpang, malauman, kamatuuran, masabtan. Sibya TV. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan, nihit sa kahulugan. Sibya TV, masaligan, madangpang, malauman, kamatuuran, masabtan. Sibya TV. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan, nihit sa kahulugan. Sibya TV, masaligan, madangpang, malauman, kamatuuran, masabtan. Sibya TV. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan, nihit sa kahulugan. Sibya TV, masaligan, madangpang, malauman, kamatuuran, masabtan. Sibya TV. Baha sa kalibugan, lunok sa kasaypanan, huwaw sa katinawan. May gabi Sugbo, Kabisayan ug Mindanao tibok Pilipinas ug lain-laing bahin sa kalibutan nga maabtan sa amo ang Sibya TV. Welcome sa laing edisyon sa cross-examination karong adlawng Biyernes, petsa 8 sa Enero 2021. Mag-uban ta hangtod alas 9 mga kasibya. Karong adlawng Biyernes daghan kitag mga tukionon gihapon nga mga balita og mga issue mga kasibya. Again, please share our live streaming link, ang atuang official Facebook page, ang facebook.com/CibyaTV, o ang atuang official YouTube channel, ang youtube.com/CibyaTV. Dini sa cross-examination, ato ang tukion, ang nagkalain-laing mga balita og mga issue karong adlaw. And please keep the greetings coming. Ato ng anamon pagbasa mga kasibya ang inyuhang mga greetings karong taod-taod. So gudenta sa tuang mga headlines. Mga medical frontliners sa dakbayan sa Sugbo mo'y i-prioritize sa dakbayan sa Sugbo. Samtang mga tricycle driver sa dakbayan sa Mandawi nga mag-overcharge, pasakaan o multahan o pangdakpon pagyod. Dugang mga balita, Regional Agency Task Force sa Central Visayas doon na resolusyon pagdili sa mga physical activities o actual performances sa Sinulog Festival. Atangi ang mga detalye ana. Samtang ang labing una nga nobinaryo alang sa Piesta Senyor malinaon nga napahigayon, pero ay na lang gyud mog adto didto kay pertigyong taasa sa linya mga kasibya, di lalim no, musud ngadto taas kig linya. Atol sa misa, way problema kay do na may physical distancing, pero
Inigdayon nimong sod ngadto sa Basilica before sa entrance. Why physical distancing nga gipatuman? Why physical distancing nga gipatuman? So, magbantay mo ngadto ha kay kung mangadto gyud mo di gyud kapugnan, mahimo untag online lang mao man gyud gi-encourage gyud sa dakbayan sa Sugbo o sa mga eksperto nga pag online lang mo nga misa kung mahimo, no? Gani kamo unta nga naa diha maglinya sa gawas kay before you can enter diha sa lugar nga pwedeng mamisahan, maghugas mo sa inyong kamot. Okay? Before ka makahugas sa imong kamot, naglakaw na kaglayo-layo kay di man kasuna sa sakyanan. Okay? Inig padung ka maghugas sa imong kamot, mulinya ka og taas. Mulinya kag taas kay di man ka kasud diretso-diretso. Mulinya pa man maghugas pa man ka sa imong kamot, tubig ug sabon. Nya doon na gyud ga-monitor diha sa lababo before ka makasud dito sa entrance gyud. Ang tubig libre nga gi-provide sa MCWD. Oh. Muna nang hangyo mi nga di lang mi patuyokon ug musimba mi diha sa Basilica, diretso lang unta. Ikan sa entrance di na mi patuyokon ngadto sa laing exit. Okay, ang tubig nga gigamit diha libre og iya sa MCWD gikan. Pero ay mo kabalaka kay di mo pabayron ana ang mga konsumidor. Abagan na sa MCWD ang tubig nga gigamit panghugas sa kamot. Alas 8:18 dugang mga balita. Kaangay ninyong mahibalan mga kasibya karong gabi una ang Vicente Soto Memorial Medical Center ni Paibao nga gisuspenso nila ang mga elective surgery. Okay? Tungod sa nagpadayong general cleaning o decontamination. Mahinumduman nga dunay nagpositibo nga mga medical staff sa Vicente Soto Memorial Medical Center, particularly naka-assign kini sila mga doktor ug nurses sa operating room. Samtang murag ganahan ko kay taga Cordoba man ko. Wa pa gihapon mawagtangig paglaom ang mayor sa dakbayan sa lungsod. Sa lungsod sa Cordoba nga pohon. Mahimog yung dakbayan ang Cordoba. I hope during our lifetime. Okay? I hope during our lifetime nga mapunduhan gyud mahimog yung syudad ang Cordoba. Dunay ni hunghong nako nga di lang nako nganlan kinsa. Kabaw mo unsay rason sab nganong kinahanglan gyud mahimong dakbayan ang lungsod sa Cordoba? O di ba kaha mahimo ning buwag nga lalawigan ang isla sa Mactan? Kay ba mo usa sa rason? Tungod kay doon na kuno kayo'y hilabtanon kay tanan na opisyal sa lalawigan, hinungdan nga hangtod karon, hapit na lang mahuman ang taytayan, ikatulong taytayan, ikagdakbay sa Sugbo paingon ngadto sa lungsod sa Cordoba, wap-a matukod, wap-a masugdi ang mga dan sa lungsod sa Cordoba. Subot pasabot mga kasibya, walay mo dawat sa mga sakyanan. Diha sa lungsod sa Cordoba. Dunay opisyal sa lalawigan sa Sugbo nga nagsigig, wa may mubabag hinoon pero daghan kayo gipangayo. Mao nang mayunta og mulugak-lugak ning maong opisyal sa lalawigan kay aron in town ang among lungsod sa Cordoba. Mabutangan na taon og dan diha nga moy mudawat sa ikatulong taytayan. Mao na ni. O mabutang ni nga dan, wa na. Perte na gyung hapsaya sa kanang mga naog gika sa ikatulong taytayan. Ma'am Cynthia Aro 40, regards ta ni Secretary Adelino Sitoy. Manay pangandoy taon sa mga tagalungsod sa Cordoba nga mahimo na gyud kining syudad pohon atangi atong detalye ana diri sa cross examination. So atangan nato ang mga detalye o nya nindot ning hisgutan kay kinahanglan gyud nga mahimong syudad ning Cordoba kay purbida og magpabili ning lungsod murag magsigig og hilabot katong opisyal sa lalawigan gyud. Samo kayo magsigpang hilabot. Kapuya ning hilabtanon. Maintag hilabtanon for the good ba? Oh, hilabtanon for the good. Di pagod may nakalangay hinoon. Oh. Oy makalangay niya daghan ang gisapot atong mga opisyal. Gihunghungan lang ko.
Aha. Okay. Sige. So, i-share palihog nga to ang live streaming via Facebook. Kanya palihog tultuli ang inyong mga kaparintihan sa ato ang live streaming sa pinaagi sa YouTube channel namo. Daghang kay salamat daan sa inyong way puas nga pagsuporta sa ato ang tulumanon ang cross examination. Laing hisgutanan karong gabi una diri gihapon sa ato ang tulumanon. Kini mao ang kalabot gihapon sa katong 23 anyos nga flight attendant. Okay? Dunay bag-ong kasayuran nga atong nadawat. Okay? So atangin na unya ato nang hisgutan. Unya lain pagyud nga hisgutanan karong gabi una kung kailan mo ni pag-asa katong Philippine Eagle nga gibreeding in town gikan sa artificial insemination namatay na atangi ang mga detalye na diri sa cross examination. Unya dunay ambot lag maayo ba ning gihunahuna ni Kongresista Janet Garin pertin laguta sa ABS-CBN. Ato lang ni siya isgutan kay murag nakoy giganahan ani ang gisulti ha. Okay? Atangi ang detalye ana rong taod-taod. Samtang sa kahimtang sa panahon mga kasibya, fair weather. Okay? Makasinati ta og bugnaw nga mga kagabion og sayong mga buntag nga bugnaw nga naman tungod gihapon kini sa atuang amihan. Okay, doon na tay amihan gihapon masinati bagyo. Pagyapon tay bagyong masinati may tagwala ra say bagyo ro no. Karong mga panahon apan didto sa Tacloban City sa Southern Leyte og sa Northern Samar nakasinati sila og pag-uwan-uwan didto. Atangi mga detalye ana unsay nahitabo tungod sa maong pag-uwan-uwan. Okay? Sige, sugod ta mga kasibya sa tuang mga hisgutanan karong gabhi una. Okay. Ari unahon nato ni mga tricycle. Kaning tricycle sus nagpahimos ni sa kahigayunan mga kasibya kay gitugta naman sila sa pagbiyahe pero perting daghanag yung mga kondisyones aron nga makabiyahe kining mga tricycle diha sa dakbayan sa Mandawi. Apan perting palagaron sa lungsod sa dakbayan sa Mandawi tungod kay ang mga tricycle driver daw diha sa dakbayan sa Mandawi nangulikta og sobra nga mga plitihan. Unya dako nagplitihan tungod kay gituman man sab sila kuno sa one passenger policy. Okay? Gawas ana, okay rag mutuman ka ana. Unya sakto ra ang plitihan. Ang problema kay ang uban mahal pag plitihan, wa pagid mutuman sa one passenger policy. So sa may sulti sa dakbayan sa Mandawi, pangdakpon daw mo karon. Mao nay sulti sa bag-ong panguho sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi ang Executive Director ini nga si Edwin Humawas. Mao nay mando ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez kay pertin daghanang reklamong nadawat ni Mayor Cortez. Una gyud, ang instruction daw ni Mayor sobra sa usa ang pasakyon. Unya ang pliti 25 pesos. Okay rag mo pliti kag 25 ikaw ra usa didto. Apan di man mutuman daw sa health protocols. Kaya mga namyahe nga mga tricycle, wa na mutuman sa one passenger policy, mahal pagyud og plite. So ang ang kamanduan manggod sa National Interagency Task Force, mahimo nga makabiyahe ang mga tricycle mo kana dili tricycle ha. Okay, ang plite is 25 pesos matag pasahero. Unya, ang pasahero nga masakay usa ra gyud. Usa ra mao na gisulti sa IATF. Okay? So dakpon mo og multahan mo. Kasagaran na ba daw sa mga badlungon, way prangkisa. Kana mga way prangkisa la pangwaan ng tricycle, sir. Bida badlungon na kana gyud manglabang og National Highway. Bisag kapila nagingnan nga di gyud mo mahimo manglabang sa National Highway kay kamoy hinungdan sa traffic diri sa Dakbayan Mandawi, naaga po mga manglabang. Kana pag yung gahi kay oo nga patakag hunong sunga sus bida. Bulldozer palay da lami gyud kuhiton gamay. Ayan ang banggaa kay makadaot na. Daghan ta mga priso ana.
Gawas ini gipahibaw sab sa Dakbes Mandawi nga daghang pong mga bus ang wa motuman sab sa physical distancing protocol. Daghan kining mabuntag og dayong uli sa hapon. Kay wa na may kasakyan ng mga taon nang yawat sab ni mga driver nga dako sila kita. Bantay unya mo doon na niya ang musakay ninyo positibo unya perting si kita. Again, the most effective way of combating COVID-19 is to follow the health protocols nga gimando sa WHO, sa IATF o sa atuang Department of Health. Unsa may buhaton di ay kinahanglan gyud ang physical distancing. Doon na mga eksperimento ana. Physical distancing plus mask plus face shield. Mo ni pinaka-epektibo gihapon paagi aron in town nga makalikay ta nga matakdan ta anang COVID-19 ug di gyud tawo na mukatap diha sa inyong mga sakyan nga mga pampubliko nga sakyanan. Good evening ni HC Pineda Lopez, Angela San Juan, Vicenta Galon, good evening. Felipe Borbon Menyosa, Wilson Boris Herrera, good evening. Matud pang Ma'am Cynthia 40. Ang third bridge mao na ang Senior Santo Niño Bridge. Uhon mao na nga tuang atangan. Mao na akong paglao munta nga madali na sab ang sakyanan dito sa lungsod sa ang daan dito sa lungsod sa Cordova nga mudawat ani. Kay hangtod ron wa pagyud masugdi. No, di lang nato ngalan kaysa ng opisyal sa lalawigan nga usa sa hinungdan na ng nalangay-langay na. Maria Vilma Endav, good evening sab nimo ma'am. Den Empleo, good evening. Salamat sa mga taga Southern Leyte. Kumusta ang panahon diha den? Mark Philip Sumawan, may gabi nimo diha sa Negros Oriental. Delia Pardillo ma'am, good evening. Oni Albaracin. Oni matod niya Cordova City, Province of Lapu-Lapu. Okay ko na. Okay ko na. Guwapo kay na. Murag panahon na nga mubalhin kog Cordobag puyo balik. Test spots kami being senior citizen sa live streaming mi maminaw sa Novena Mass. Viva Pit Senyor. Lina Liank Cindy, salamat. Gloria Cabiluna, good evening dias Mambaling. Percival Navos, good evening. Norma Romarate, nagtanaw from Lahog, Cebu City. Rizalina Able, good evening dias sa Norway. Test spots, nagtanaw from Pook Talisay. Joy Black, good evening. Lynn Busa, may gabi. Ma'am Milus Joy, siguro amping, padung na daw sila uli, gikan sa Simba. Doris Maturan, good evening. Nagtanaw siya ron from Cordova. Violet Aquino, nagtanaw from Mambaling, Cebu City. Mercy Alivio, good evening. Irene Vilbar, Tetet Balili. Ma'am Jenjen Umpad, diha sa Consolacion. Orchid Ditchro, Pitsenyor sab nimo. Michael Labang Serna, good evening. Jane Numeran, diha sa Lutopan, Toledo City, good evening. O nga to ang first honor karong gabi una. May una nakagreet na to. Ma'am Ilde Lanete, good evening. Okay, Gerson Herosaga, good evening. Missy Mebo, good evening. Okay, Bernadette Aguilar, good evening. Og sa tong uban pang suking tig paminaw, standby lang mga kasibya. Kay daghan kitang tukionon ron, napatay 30 minutos nga mga tukionon ron. At napatay 30 minutos at pagtukian ng mga labing importante kaya nga mga hisgutana. Adto na ta sa dakbayan sa Sugbo. Ika sa Dakbayas Mandawi, no? Mga medical workers, mga pulis, mga contact tracers, mga frontliners sa Dakbayas sa Sugbo, mo'y unang kung saan pagsulti ni turukan, injeksyonan na siguro para masayon masabtan sa COVID-19 vaccine kung maabot na ni dinhi sa ato sa Pilipinas. Mao ni ang saad ni Cebu City Mayor Edgardo Labella sa plano para sa vaccination program sa syudad sa Sugbo. Okay? Kung available na ang bakuna, manay pasalig ni Mayor Edgardo Labella alang sa mga frontliners tungod kay sila maoy gipambutang ilang mga kinabuhi sa risgo aron pag-atiman sa mga pasyente sa COVID-19 o maopoy nag-atiman sa mga daghang tao pagpatuman sa mga basic health protocols. Okay? Unya ang mga health experts actually sa Cebu City girekomendar gyud ang Pfizer o ang AstraZeneca. Okay? Papilion na. Kung aprobahan sila sa national government, doon narabatoy problema ang vaccine gikan og China. Ano man? Nga naman. Nagproblema na. Kaya perte ko nung daghanang
perte ko nung daghanang side effects sa Sinopharm vaccine gikan sa China. Ato ng tukion inighuman aning ato ang paghisgot sa bakuna, giplanong pagpabakuna sa mga frontliners ug medical staff, medical frontliners sa Dakbeso Sugbo. Okay, ato ng tukion later on ha. Basta ang gusto sa mga health experts sa Dakbeso Sugbo, Pfizer ug AstraZeneca nga brand. Ato ang bakuna. Okay? Kung aprobahan kini sa national government. Apan, mato di Mayor Labella, kung unsa nga bakuna mo ay maggamit sa Dakbeso Sugbo, depende na sa Food and Drug Administration. Kaya sila maoy mo determinar kung unsa nga bakuna may magamit sa atong ang nasod. So tan-awon po daw ni Mayor Labella ang efficacy rate. Ang Pfizer o AstraZeneca actually, doon na ang Pfizer doon na 94%, ang AstraZeneca 90% na. Ang Sinovac is 78%. Okay, pero kini matud pa dili igo. Ang invest sa bataon sa syudad is actually 500 million pesos. As of now, doon na gigahin nga 400 million pesos gikan sa 2021 annual budget o dugang 100 million gikan sa maabot pang supplemental budget alang sa bakuna. Matud ni Mayor Labella, mas may pa daw kung mupalit man gani og bakuna ang syudad sa Sugbo, mahimo kining epektibo. Mayor, kaya man di ay mo budget og 500 million para sa bakuna? Ako lang ning ipasupot ha. Anong di man kaya sa syudad nga magtukod og kaugalingong desalination plant para sa mga taga Sugbo. Suggestion lang ni Mayor ha. Coming from dili man ekspertos tubig no. Pero suggestion lang ni. Ano mga naminaw nga mga taga LGU ron, suggestion lang ni. Problema mo gitag tubig na doon sa Sugbo. No? Ako lang ning i-insert lang. Gasto ko tag 500 million. Okay. Dili lang mo gini masulbar ang problema sa tubig dinhi sa ato. Dili na gid. Bisag kung saan na to, magkadako ang Sugbo. Magkalapad, magkataas ang panginahanglan sa tubig. The only solution is to get water from the sea and desalinate yun na. And the way to do it is dili magdepende sa water district, no. I'm not saying nga kay gikan ko sa MCWD, pero kini nga perspective gikan ni tungod sa ako ang experience o sa ako mga pagtuon. Mas maayo, suggestion lang ni, let the LGU build his own desalination plant. Okay? And then the LGU will sell the water to the water district, and the water district mo distribute ngadto sa mga tao. Okay? Kaya naman, kinahanglan nga ang water district may mabaligya because ang water district mo ay eksperto sa pag-distribute, pag-treat sa tubig. Okay? Kana, tunin na ninyo, Mayor. Kaya kanin, nasako niyo nga mugahin kag 500 million pesos para sa bakuna. Wa ko mingon bakuna ra ha, pero kaya man di ay mugahin og inana nga amount. And siguro kung kaya ana, mahimo man gani makapangutang ang syudad para magtukod og desalination plant para sa mga taga-Dakbeso sa Sugbo for additional water. Kay gusto man kamong solusyon sa tubig. Mabitaw gitangtan ninyong previous board. Kay gusto ninyo yung solusyon sa tubig pero hangtod karon wala mamutabang ang syudad sa Sugbo pagpangitag solusyon sa tubig. Ako lang gi-insert ha. Okay. Ari na ta sa bakuna sa China nga purbida gi-claiman sa mga taga-Taiwan nga dunay 73 ka side effects. Okay? Kaning Sinopharm vaccine, matod pa, is the most unsafe vaccine in the world. O na, good luck sa kato mga taga-Pilipinas nga nigamit na aning maong bakuna. 73 side effects. Unya, doon na pag-istorya nga bisan pa man og doon na bakuna ang katong mga tao natakdan lang gihapon sila sa COVID-19. Doon ay 300 ka mga trabahante. Okay, so ato ning tukion kay doon na rabay planong manguhag bakuna sa China. Aita. Ragang uban gani nangabot na diri sa Pilipinas.
Kisa man ang namahayag ani. Niingon ang Shanghai-based vaccine expert nga si Tao Lina. Doon na siya gi-upload nga digital version sa instruction manual sa bakuna, sa manual sa bakuna sa iyang Weibo page. Nga gi-report ni sa Hong Kong na newspaper ang Ming Pao. So, matod niya, nikuha siya ni sa maong bakuna. So, iyang nahibalaan nga duna ni 73 kalukal o systemic adverse reactions tungod sa maong bakuna. So, una, gawas pa ni sa injection site, kay sakit ba nag-injeksyonan ka? O labad sa So, dunay mga side effects nga posibleng mahitabo. Una na ini, high blood pressure. Sumusakay mo dugo. Kaduha, loss of vision. Di ka kakita. Loss of taste. Delayed menstruation sa babae. And urinary incontinence. So, kaning mga adverse reactions nga nakalista sa manual sa maong bakuna. Morning iyang giingon nga this is the most unsafe vaccine in the world. Niingon pa gyud si Tao, no inactivated vaccine has more types of adverse reactions than this product. Matod niya, kining maong mga epekto sa mong bakuna is absolutely unprecedented. Wa mahibal Unya, matod pa niya, kauban ng ubang mga doktor, murag sa binua pang istorya nila, pwede mang taasag disclaimer aning maong bakuna, aning manual. Kaya gisuwat nis manual Gisuwat sa manual. Matod niya, as long as ang side effects gisuwat sa manual, ang problema ang mga makadawat ini dili entitled sa compensation. Dili mabayran. So, kay gisuwat man diha, sa kumpanya, matod pa niya, immune sa mga kaso. Okay? Katong mga tao nga mangayo og bayad unya, kung panlitan, doon na sila masinating side effects. So, ang mubayad din noon daw ang mga gobyerno. Pero ang kumpanya, dili. Paita ning tambala. Gitanggal na hinoon ang gipost sa maong doktor. Kay asa man nagtrabaho dahil si Dr. Tao, nagtrabaho ni sa Shanghai Center for Disease Control and Prevention since August of 2000. Kanya siya may responsable sa vaccine management. Ang problema ani tungod aning imong gibuhat, Dr. Tao, basi di na may kadungog unya nimo. Ug asa na ka, mawa niya ka, o gidakop na guro ni. Paare sabta aning dito gyapos Taiwan. Doon ay 300 ka-workers nga gipadagan o ang gobyerno. May trabahante sa gobyerno dito sa Angola o sa Serbia. Natakdan daw na sila og COVID-19 bisan pa man og gibakunahan sa bakuna batok sa COVID-19 nga gikan sa China. Nga naman, niadtong Disyembre 7 last year, na balita na doon ay 47 ka Chinese construction worker ang nakumpirmar nga nagka-COVID-19 bisan pamag gibakunahan na sila sa bakuna nga hinimo sa China batok sa COVID-19. Gawas ato ni adtong Disyembre 15, doon na po'y laing mga construction workers sa Angola o Serbia ang nagpositibo gihapon bisan pa man og naa na sila'y bakuna. Why epekto di ay? Why pulos? No? In short. So, sa sayo palang bahin sa Disyembre, niingon na dito sa Serbia nga 300 out of 400 Chinese workers sa Tianjin Electric Power Construction Corporation Limited ang nagpositibo sa COVID-19
Bisan pa man og nakatake na sila sa Sinopharm vaccine. Natakdan gihapon sila. Sige pangutana ni ang maong kumpanya sa ilang komentaryo. Of course, di gyud mo tingog kay mahadlok ni sila sa Chinese government. Pero maunay claim sa mga trabahante nga doon na bakuna apan doon na gihapoy natakdan gihapon sa COVID-19. So magpabakuna pa mo? Ha? O adto ta sa Made in America? Magpabakuna mo og Made in China o adto ta sa Made in America? Adto lang ta sa Made in America. Oy. Adto ta sa Pfizer. Ayun talaging malibrihan ta. Mercy Lauronilia, good evening. Nagtanaw siya ron from Tipolo, Mandawi City. Point numero 7, long time no here, sir. Good evening. Nagtanaw siya from Washington, D.C. Kimbro, good evening, sir. Maricor Gomez, good evening. Maria Susan Sandoval, Ma'am Melus Joy, siguro ningon sa sakto na. Kabahin sa desalination plant. Missy, Bo, before na sila injeksyonan, papahulayon pa na. Og 8 hours. Tulog kay basin og mapareha sa atong naay na balita. Nga after 3 hours, ang nurse nga gi-injeksyonan namatay. Pero nakadungog ko ang astorya, no? Nga kinahanglan nga i-rest pa yun siya. Okay? Shelly De La Ser na ma'am, good evening. Di lang sa ako magpabakuna. O puyo lang tas balay, ma'am. Arela sa tas balay. Oh, hadlok man. Daisy Pader Garote, good evening, ma'am. Cristita Saraom, diya sa Banawa. Angie Anga, good evening. Norga Viola, diya sa Cugon Pardo. Roberto Ayuda, good evening. Sin Marie Sanchez, good evening. Ma'am Wilma, good evening. Terry Irida, good evening. Herson Herosaga, good evening. Aniseta Hernale, good evening. Mars Tudtod. Okay po ang desalination sa tubig, pero unta 99.9 ang process. Dili parehas dili sa Lapu-Lapu nga purya buyag ang tubig. Gikas desalination, makataya kay ultimo mga ganit GI piping nila. Gitaya, og mo ang saligan panghugas sa kenan. Di kaptan og 5 ka tuig pulos na taya. Loy dance. Actually, kana diha Loy, ang tubig nila sa Lapu-Lapu, dili na siya pure desalination, no? Actually, that's dili siya pure salt water. Okay? Ang tawag anang tubig dihang gigamit ron sa dakbel sa Lapu-Lapu. Tanan diha, tanan, dili na pure salt water, ha. Brackish water na. Tanan diha, hasta na mga hotel, dili na pure seawater. Ngano man? Kaya pure seawater dito na mukuha sa laod diha sa Mactan. Okay? Dili na siya mahimo nga diha sa tungod ra sa baybayon mukuha og tubig. Dito sa tunga-tunga. Medyo gasto na siya. Mauna nga ang gibuhat diha, brackish water. Ut pasabot, parat-parat gamay. Oh? Di kay siya parat, di kay siya tabang. Parat-parat lang siya. Kanang taas na siya og salinity. Okay? Bitaw na ang Mactan Island, kung mag-drill mo tubig diha, mag-drill mo og deep well, di siya na pwede palawmon. Kay mabaw ra kayo ang tubig diha. Kay imong palawmon, mao nang mo parat na siya. Okay? Ang solusyon gyud sa tubig, particularly in Mactan Island, that includes Cordova and Lapu-Lapu City, is desalination. And desalination nga dili siya inland nga deep well, but tuwa gyud sa laod, tuwa sa unahan gamay sa baybayon ang pagkuha nimo og parat nga tubig, no? And ang solusyon diha sa Mactan, for our former GM diha sa Lapu-Lapu sa MCWD, dili mahimo nga ang desalination plant usa ra ka buok. Okay? Usa ka buok unya mag-produce og daghang tubig. Ngano man? That will be very expensive para sa water district nga mo receive sa tubig. Because kung dakog volume ang tubig gikan sa desalination plant, dako sab nga tubo ang gikinahanglan nga modawat ana. So, the idea of our former GM was to distribute the desalination plants in Mactan Island in small volumes. Ideally, naanay mga tubo nga nag-atang ang MCWD diha. Nangita na lang og mga proponents pagtukod anang desalination plant. So if panalitan mismong ang lungsod sa Cordova
Mao'y mutukod siyang desalination plant, paliton sa MCWD ang tubig dito sa LGU, so na-income ang LGU nga iyaha, di ba? Sure buy naman gina kay paliton man sa MCWD, dili na siya kinahanglan mo gasto pag distribution line, di na siya kinahanglan mo gasto og tao para sa pagpaningil. Kay igo naman paliton ang bulk nga tubig dito sa ilaha. So kana nga ideya o ako ihatag ninyo kay aron masulbar ng problema sa tubig diha sa Mactan og diri actually sa Sugbo. Sabrina Camrel, good evening diya sa Montreal. Strike freedom. Na late daw siya gamay. Sige lang strike. Strike lang ng strike. Atot pang misi, this is the new easy way para mo baba ang population. So nakasabot lang yun sa style sa World War III. Actually, kana nga mga allegations bitaw nga kani biological warfare daw ni, we cannot prove it actually, no? And minugna ra daw ni nga virus. There was even a story that came 4 months ago na naagi ni sulti nga binuhat na nga virus, pero kung tinuyuan mo gyud ni siya, ngano man, no, pangutanan ako ngano man nga di na lang gyud daghanon pag-ayo ang maigo ani. And ngano man nga gihatagan pag itag idea nga coronavirus ni. Kay remember, lain ni siya nga matang sa coronavirus. Doon na natay idea na katulad ng MERS-CoV, ang SARS-CoV, di ba? Na naman tay idea daan sa coronavirus. Coronavirus ang tawag tungod kay ang virus doon na siya corona. Okay? So, nganong hatagan petag ideya daan sa naghimo sa virus kung tuyo gyud nga pamatyon tang tanan. So para nako, siguro aksidente lang gyud ning nahitabo kay gikan gyud sa mananap. Kay katong mga nanglabay nga other coronavirus is gikan actually sa mananap. Ni katap lang kay maula gina paspas naman gyud kaayo karon ang pagbiyahe unlike before. No, and paspas sab kaayo nga nakahibaw ta, that's because sa social media nga labihang paspasa sab nato makaton. Bitaw karon mga nagtanaw mo namata sa social media nga broadcast karon kaysa goy magtuo nga diri ta sa social media mag-abot. After all these years sa radyo, yang ato mga tigpaminaw gikan sa laing-laing bahin sa kalibutan o sa Pilipinas. Di ba? So, the times, ang panahon karon is actually changing. Pati ang sakit na usab. Okay? Now, maotoy kalabot sa bakuna. Sus, dalia sa oras. So, it's actually 8:50 p.m. Okay? Arita aning ubang mga hisgutanan. Let's talk about the chacha. Nabanhaw na sabni ang charter change. I don't know nganong gibanhaw na sabni nila, but if they're planning to give President Duterte another term, murag di na siguro makaya sa presidente ang lain pang termino. But I don't know sa ilahang mga gusto. But dunay mga proposals manggod kaniadto nga usbo nila ang economic provisions sa konstitusyon. Ang gikalagutan ako pag-ayo as a lawyer and as an advocate of kanibitawng maintaining the ownership of our land nga Pilipino gyud man nag-iya. Murag usa ni sa mga di maayo kay ngano, usa sa mga proposal kaniadto tugtan ang mga langyaw makapalit og yuta dinhi sa tuwa. Actually, it's still happening bisan pag wala sa konstitusyon. Naghimo mga dami ni ubang mga langyaw or makapalit og property dinhi sa ato sa Pilipinas. Luoy kaayo kay ngano, ang mga Pilipino mismo may nahimong squatter sa iyang kaugalingong nasod. And if ila gyud ning ibutang sa konstitusyon ang pagtugot ana, puhon, kitang tanan, mahimo na lang tang ulipon sa tong kaugalingong nasod. It's another form of colonizing a country. Nagtrabaho ka para sa langyaw. Kapait, ana? Di ba? Unsa lay pulos pagkamatay ni Andres Bonifacio, nila Jose Rizal. Kunya mag-ingon ana ra day gihapon ta. So ang House of Representatives mo resume na sa ilang debate kalabot sa charter change karong Enero 13. Pero nipasalig sila nga kalabot lang kini sa economic provision sa 1987 Constitution. Mas gikulbaan ko,
Bahala na mag-isgot mo sa term. Kung inyo bang patasan o pamubaan ninyo mga termino ninyo. Pero economic provisions mas kuyaw. Okay? Siguro kung kaayuhan ang ibutang nila, pero usamang god sa mga naisgutan in the past months, no, pag-isgutan ng chat siya is actually kana. And dunay certain sectors nga gusto nilang tugtan nga masudlan na og langyaw. And one of that is actually the power sector. Kuyaw kinang power sector nga naman. Remember ang ang kuryente ha. Importante kay na need na ang kuryente. Itugtan sa nila ang tubig nga mahimong gipanag-iyas langyaw. Kanang duha mapanag-iya ginaglangyaw which kaya gyud kaayo na ipanag-iya og langyaw. Kontrolado na ang nasod, kuryente ug tubig. And remember ang kuryente pwede agian og internet. Kay bawa na mo sa akong gusto ipasabot, there is actually an existing issue now who owns NGCP, the transmission line of our electricity in the Philippines. Kinsay tag-iya na. The allegation is owned by the Chinese government. Gidinay na sa NGCP. Pero mo na chismis. Antod karon, puro dinaya lang, way ebidensya. Okay? So, gipasabot ni Kongresista Alfredo Garbin Jr. ang resolusyon ni House Speaker Lord Alan Velasco nga ang ilahang proposal is actually all about the economic provisions, not the suggestion of extending the term of the congressman. Apil na ang presidente kay nagkaduol ng 2022 elections. 7 actually ang proposed amendments sa 1987 Constitution. Atong paspasone kay 54 na. Ang ibutang nila sa Article 12, Articles 14, Article 16. Akong basaho na. Apil ang mga provisions sa limitasyon sa ownership and management sa mass media and educational institutions kay limitado man na sa mga citizens sa Pilipino. So, ang nakabutang matud pang Kongresista Garbin, as can be seen in the text of the 7 sets of proposed amendments, the words unless otherwise provided by law, which means, pasabot daw, the actual effective amendments to the provisions would be laws yet to be filed and enacted. So, masayon actually. Ano man? Masayon maghimog balaod kaysa iamendar ang konstitusyon. Okay? Dugangan nilag unless otherwise provided by law. Katawanan lang kayo, kay kaning pulunga nga kinahanglan maghimog balaod sa yanong pagpasabot ninyo. Gibutang ni actually sa Article 2 sa 1987 Constitution nga gidili ang political dynasty sa Pilipinas. Ang nakabutang lang dito, kinahanglan dunay balaod nga himuon ang Kongreso. Wa na lang gyud gibutang. Wa na lang tutang-tanga. Since wa may balaod pang gihimo ang Kongreso, walay problema sa political dynasty. Wa may balaod. Kana wag yun nila tanggala. Kani na hinuong mga economic provisions. So, nangayo og pagtugot ang mga kongresista gikan sa mga Pilipino nga saligan sila nga maghimo og mga exceptions to the general rules nga gipangbutang sa economic provisions sa 1987 Constitution. Una, get the authorization of Filipino voters to enact the laws getting the exceptions. Maura daw na. Pero delikado na. Unless otherwise provided by law. Daghang income diha. Pananglitan ron. Maghimong kog balaod nga manag-iya og telecom company din sa Pilipinas ang China. So di na siya musupak sa konstitusyon. Telco should be owned 100% by Filipino. By a Filipino. Filipino na siya. Kaya doon na may gibutang unless otherwise provided by law. So sayon siya. Kaya kato na may idugang. Diba? Sa tubig.
ang water utility dili na siya pwede i-own og foreigner unless otherwise provided by law. Educational institutions, unless otherwise provided by law, mubutang sa diha og eskwelahan, langyaw ang tag-iya, puro langyaw nga kala, walay Philippine history ang iyahang ipangtudlo diha, wa kay mahimo. Or di ba ka, sudlan nilag history diha sa ilang nasod to deculturize. Na ba yung word nga deculturize? Ano ba? Instead of teaching us the Philippine history, ang ilang nasod, ipaila-ila sa tuwa. Slowly colonizing the Filipinos with education. So, nga naman, usa man day rason nga nung gusto nila ning buhaton. The proposed amendments in the economic provisions of the Constitution is not a waste of time, matod pang kongresista Garbin. Dili nimo pag-usik-usik og oras ug kwarta. Tungod kay makatabang pagyud kini aron nga masudlan tag kwarta sa Pilipinas because the economic provisions of 1987 Constitution according to Garbin is very restrictive. It impedes the inflow of funds and investments. Pero sir, gituyo na siya actually unsa may tinuod yung rason nganong dunag yun na siya limitation on that purpose because of security. Okay? Because of security. Mo na tun-in ninyong tarong untaon na sir. Dili kay magpataka lang mog yam-yam diha nga gusto ninyong usbo na. Bisag gamay ra kay nga pong ang ibamutang diha unless otherwise provided by law. Grabe na kadako og epekto na. Ha? Grabe na kadako og epekto sa atong nasod. Kay tanan nga mga establishmento, tanan nga mga negosyo nga kinahanglan nga Pilipino amuda. Basin mahimo unya nga exclusive na sa langyaw kay dunay balaod nga gihimo. Ganahan mo ana nang nanarbaho mo sa nasod, Pilipino mo pero inyong amo di na Pilipino. Bitaw may buong ko ba? Doon na kayo mga kailang lipay kistanan. Ang ilang employer foreigner, no? Ang ilang employer Indiano. Ang ilang employer langyaw. Okay? Lipay ka sila. Wagi magunahuna nga perting insultuha ana sa tuwa. Pakauwaw lang. Nga lipay kay sila, lipay kay ta nga dagko tag sweldo kay langyaw ang atong employer. Pero pakauwaw na. Mas may pagkitay employer, sila'y tigtrabaho sa ato. Mas ginahan pa ko ng istorya pero nungka nga ako'y mo trabaho para sa langyaw. Okay? Nabitaw kuan ba? Ilan ako isgutan kasi kauban ako abogado. Naa may kliyente nga dili Pilipino, di lang sa nako isgutan no siya nationality. Lagot kini ko amigong abogado ba sinaminaw ron? Magbuot mahinuon sa Pilipinong abogado. Una-una, kuyawan tawhana. Ako buutan man kugod. Di ko mga sabag kliyente ba? Ako amigong abogado ni Nyor. Ato ning di ni mahimo nga kay siya mo control na to. Kitay control niya, kikitay abogado ani bahala lag foreigner na sa diha. Tuod man, nakasab-an siya, ni hilom. Ang langyaw, mao na siya technique diha. Daog-daoghon kay kas langyaw, kontrola ang langyaw. Baliha. Di mahimong sila manghawd diri sa ato. Kinahanglan kita may hawd din sa ato. Okay? 9:01, katapusan na lang yun before ka manamilit ninyo. Okay? Update atong 23 years old nga flight attendant. Ibaba mo nga alas 10 sa buntag. Enero 1, nagginhawa pa si Christine Dacera. Kasi nag-ingon ani, si Romel Galido. Okay? Siya may nag-ingon ani, usa sa mga respondents actually. Unya, alas 12 sa udto, purplish. Mura nag-violate ang iyahang lips o ang iyahang pulso ni hunong na alas 12 sa udto. Gisuwayan daw nilagpukaw si Christine. Alas 10 buntag pero wa na ni. Utingog uwa na. Og naginhawa pa ni. Now, nakabasa ko
Usa sa mga respondents, usa sa mga gipangkihan ni ingon, duna kunoy gisulti si Christine sa ilaha nga dunay usa sa ilang mga kauban nga gipasanginlan karon nga nibutang og something. Something amo ni word daw ni Christine. Nay nagbutang og gibutangan daw og something ang iyahang imno nun. Could it be drugs? Why nahibaw? Kaya hangtod karon atong ilang gipasanginlan, wap amo gawas. Wap amo tibaw, mo paila-ila, wap amo sulti sa iyang side. So unsaon nila pag-implicate ato mao na kinahanglan man gud unta ang mas lapad pang investigasyon. And all these respondents nga ilang gipang filean og kaso unta. Posible nga naa unta nila ang witness. Kung tinud-anay manggani nga gipainom tog tambal, that's murder. Murder na siya. Unya palita wa gid malugos. Murder ang kaso. Dili rape with homicide. Simple kayo. Oh? Gilisod-lisod sa pulis. Gifailan og 11 gitsapsoy ba ang gibuhat. Gifailan ang 11 kabuok og kaso, then later on na mangitag ebidensya sayop. Gipangita ninyo to tanang tao didto, 11 kabuok. Kinsay di mo tunga, kinsay mabutangangan, may balaan man animo. Di ba? Pagkahuman nga namatay, na-report na sa pulis nga nay namatay didto. Posibleng gi-rape. O posibleng gipatay. Interview din ka. O ikaw sa involvement nimo ani. Tagsa-tagsa, ayaw idungan. Pag-corroborate na nun, pag tanaw na nimo nga, na-drawing na nimo ang dagan sa storya, kani ding tawhan na mo oy sad-an, kato may file na nimo kaso, naa na kay witness. Muna kalibgan ako, perteng karaanan na ani nila pagpasakag mga kaso sa mga akusado, pero kahangtod karon palpak gyapon. Palpak gyapon. Kasi sad-an ini, Makati Police, Makati City Police. Kung asa to report kay sila may muandam sa kaso ato. Karon unsa gipangayo ang reaksyon ng inahan sa pamahayag kagabi sa mga respondents. Ining wa man gyud nahitabong rape. Oh, umatan-aw gi-release ang tibok video. Kay katong pikas istasyonan giputol man. Gi-release gabi sa ABS-CBN ang tibok nga video. Tuod man perteg yung kiata ding Christine. Pastilan. Oh, so let's not judge based on excerpts o videos unless explained. Katumang ko gituyog putol nga paghawk lang ang ipakita, huwag ipakita ang tibok. Watay ingon gilabanan ta pero ang reaction sa inahan, no? Ingon nga wow. Kung ganon, wow na wow. Di na reaction sa normal nga inahan. Dili na reaction nga normal. And dapat palawman pa gyud ang investigasyon sa kapulisan aning insidentiha. Ni-appeal na ha ang NBI. And I want to see the result of the investigation sa NBI. Basin lahi. No? Anyway, we will share that to you by next week in cross-examination tomorrow. At hangin ninyo ang balaod o kaangayan diri gyapon sa Sibya TV sa mga official Facebook page o sa amuang official YouTube channel. Daghang salamat. Maayong gabi kanatong tanan. Kini si Attorney DX Lapid. Salamat. Amping kanunay mga kasibya. Baha sa kalibugan. Lunop sa kasaypanan. Huwaw sa katinawan. Nihit sa kahulugan. Sibya TV, masaligan, madangpang, malauman, kamatuuran.